God, why yung ko kay baw kung sana malipong Ba? ko. Ba, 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 ba! Abot nga nung gipangalan na nilagbang ba? Kamu din yung buhat taga-aglaw sa akong mama, guys. So, for the video, guys. So, mo din na trabaho permanente sa akong mama. Inon-ona. Okay, kainit lang. O, dire na tay, tinua. So, maura to. Alright, ano ba yung mga mas, mama? Ha? Bukala na tan. Mapili usahay na dili paray di si mama ug lamas.